Asunsyon, padyat sirsiri pa, hindi tatawa. Ay, ni Mari Presi Adaman si Mang Peta customer nan. Kanayo na mapuno ti transient na anya. Ay, huwag nga rod. Sa bali pa itay papaabangan na nga apartment iji bangir a barangay. Sa bali pa itay laundry shop na. Nagmayat tibiyag na. Kunam ata nakaasawa iti baknang. Wen ata nagagangamin day dasawa na. Isabimak nang ta nagagangag trabaho. Agduduma ti sideline na. Isu nga oray na tayain. Adama imbati na pagkwartaan ni Baka na. Hay, sana all pensyonada. Pasensya ka na. Dahil nakurapayak mo't lang amay na nakiasawa ang bakal. Kurang kakide ti diskarte Adumat ti pobre abimak nang kapoy ti kinalaing dangag diskarte. Sika nga main, di maamo tagduble kayo diday. Isu nga itatalakay ka nawan na pulos ti pundar mo. Anya nga ron nga ikat adamot ngamin pinagadal tanga anak ta. Anak ta nga? Anak ko lang ni Bina. Ta anak ko iti kinabalasang dayjay. Katimbilang kumuten nga anak ka manipon basay. Ay, bastawan karbangam kang kuana. Ta syuman mo laang ni Bina. Anya? Di ka man nagbalin nga agraraman. Tawan putot mo, Tomas. Ay, yak amaw no apaya kasta ti ibang bagam ita bakit lahat mo't latangaminan na nagbalbaliw ka. Ay, uray sino man siguro nga asawa. Talaga mauma. Nang rona no saan na makabaal da asawa. Bena, anak ko. Panawaksan ni tatang mo. Ha? Taapay mo't nanang. Nagapa kayo aya. Saan matkit day nga maumuma kang kwanan? Kanayon nga agsakit. Awan laka agrayuma. Intun kwan agangkit. Sano madamdama agulaw. Nangato pa'y tibipin ano kwa. Kat sigudan nyo nga ipaagas ananang. Tapno saan ako maro. Pagasampaylaan, kalakayan. Uragimbag na kapsutan. Sana na makabaal ng trabaho. Nanang. Ay, panag ko ng manak ko. Sinaak ngatan. No siya, jak kayat. Tanasingpot mo't ni tatang. Nagagat mo't idinapig sapay laang. Nasingpot tupay kanyak nga uray syuman naklaang. Wen angem pampanunotek nga road. Nagriga tagbalin na caregiver. Imagine no maatake ti amam. Agbalin to abalda daw. Kat marigata na magna. Di siyak to ti mga alalay kang kwana. Talaga akas taan, nanang. Taagasawa kayo ka nga rod. Kan may sa, di kay ngamin ag-overthink Salwada nyo ti salon at yukin ni tatang. Tapno saan kayo nga agsakit. Sukir to mo dya, ma'am. Kung nakasan nga agkap-kapingam natangkan ti ulo na. Ay na, amuyo mo't aday tala ti ragsak na. Ti panagkapi na, limitaran nyo laang. Saan nyo alapdan? Ay basta, adon ti pakasurunak kang kwana. Itatalumakayan. Ay, unay mo't na tingawya ka na. Sana may kika. Unay madaytan, Tomas. Uyag ka lang nga, uyag. Matay kan sa amatan. Saan pa'y bakit? Adu pa'y atawan ti panagbiag ka. Simple lang nga uyak na itawoy. Simple nga. Kano nabaybayagan na ita nga uyag mo. Ada siguro infeksyon di tabagi mo. Ada siguro nadagsan asakit mo kasaan na maagasan. Awan. Apay ayakas taka mo't asunsyon. Puro negatibo ti ibalbalikas mo. Di ka di agkaskas ta. Ay, aging pakikakideng ay sublikan ka ni inang mo. Ay, unay ka na ya. No kaano alimakay kan bimakitan. Isumat ti panang isublim kanyak iti inak. Apay aya akasta ka. Kat awan mo't maday nga aramidak kan ka.
Saan kamot nga apaan? Basta isublikan iti inam, Tomas. Gundawayak ti mang isublikan ka iti inam ta si bibiyag pay. Tanunatayan ni nanang, awanan ati pang isublyak kan ka. Apay nga sublinak. Ibagam ti rason tapno may dipinsak mo ti bagay. Managsaksakit kan, nakapsut kan, saan ka na makatrabaho. Awan urnong mo, dagita ti rason. Anya, Ay, jak kaya tagaywan iti masakit. Imbis nga ni-enjoy ak ti biyag kun bayat ti panagbakit ko. Agbalinak ka a caregiveran. Saanan? una yan. Kastalaang ti kalakanakin ka ti mangisublikan yak iti inak. Ay na, basta gimpakikan ko nak Tomas. Makauman di kastoy. Apay nga yakasta ka. Kalpasan ana pagnumaran nak idi ka pigpigsaak. Kastakan. Ikulasay naklatan akas laawan anyaman na. Gapu ka na ita saan akaw na makatrabaho. Ni, damagan na pailang. Amo na magayam. Nagadong ay bagbagam. Basta gimpakikan. Tagibusan tanti amin kadata, Tomas. Day, nakapasyar kayo mo, Tomas. Asunsyon. Itaman pa'y anak kalagip kayo. Wininan, ta umay kon isublit yung anak yaw. Ha? Apay nga isublime. Ay, basta isubli kon, tanay, agbababae. Anya, ay nagluko kan, Tomas. Laklakayan kan. Agbabae ka pa'y lang. Asinaw ti babae. Di nakmat padaksen ka ni nanang Asunsyon. Madimot ti kasta nga aramid mo. No kaya't nakasinaan, sinaan naklaeng. Saan na masapaw la padaksen nakpailaeng. Basta isubli kon ni Tomas iti poderyaw inang. Tanalpasan ti pagrebengak kang kuana kasasawa na. No anya man ti saan nyo apagkinkin na awatan. Pagsaritaan nyo anaimbag. Sana kasta. Baybayan nyo no kasta ti kayat na nga aramidin nanang. Ala, pumanaw ka nga rodan Asunsyon. Katsapay ko mataawan to ti pagbabawyam iti kasto nga aramida. No kasta. Sana pudno nga da babae manakaw. Saan nanang? Ni Asunsyon tinauma. Nga puta pasaray ag sakitak. Nauma na mga asikaso kanyak. Ay naglukon day a babae. Agasawa kayo nga roon. Rumbang lang ag tinulong kayo Agbinadang kayo itirigat kan ginawa. Wan nga rod Ngambay-bayan yaw. No di na kung kayat, san laeng. May kawak laeng biglaan mat ni panangsina na kanyakaw. Amaw ka may ruwamak tumot laeng nanang. Tila aramidin nyo nanang. Pasat sama lati pa nagbakit yun daitan. Amangan lumakulkul laapan lati panunod yung. Ay na, idi payla kayat ko sinaan jag syuman ken kanak ko. Ngam itala na ikanak iti turud. Kasla nagmadima ngamin apanunutan. Nga itatasaanin ang makatrabaho ni tatang. Sinaan yon? Jak nga rod kayat dagaywan iti masakit. Kumapkapsut ngaminan ni Tomas. Uray ko man numatay adagos. Ngamno ngay maatake. Katagbalin nga inuten. Di siya taon tinakakaasay. Ay, unay kayon Aywan, ag-flight akon inton umay alawas. Panawan kay tun Ay ka, basta di ka mang liplipat, anak ko. Di kan tagliwang agpaw ititikwartak. Tanay, baka takon. Sana ko na makatrabaho. Uy, nanang, di kay nga rodag bambanok tapno di kay matagsakit. Wan ka di. Ag-relax lang taramidag. Agpasyar, ag-shopping, kasjay. Ag-enjoya kabang napigsaak pay. Agananad ka matitipapanam anak ko, wan. Uy, nanang,
Uray da kayong agan-anad kayong mataka na yun. Nukasta, talaga nagsina kayon kin ni Pare Tomas, Mari Asuncion? Wen mare, masurona. Tawan pa'y apulos pundar na mo. Ngam ado matirigrigat na iti anang padal kin ni Bena nga anak kayo. Dua kami ang nagrigat, mare. Isaan lang nga iso. Ay, manmano matikasta. Nukaano alimmakay kan bimakat kayon. Iso mati panang isublim iti asawa miti inana. Naimbag ta si bibiyag pa iti inana anang isubliam. Iso nga ron asinambot ko ngayon subli, mare. Ang bilibak iti puli dalakay mo. Ay, excuse me, mare. Ex-husband mo ko na mo, ha? Ala, ex-husband no iso. Bilibak iti pulida. Nagatidog ti biyag ti puliti inana. Kas iti ina ni Pare Tomas, si bibiyag pa'y mo dagiti talo akakabsat na. Jay daduma nasurukan asang agasot ti tawanda. Nasuruk met anaynti jay daduma. Saan da pa'y ama nagsaksakit sika? Saan sa matatimawid ni Tomas kadakwada, mare? Tama nagsaksakit mo. Naanyat amom ngay. Ang mga no simple la sakit niya marikrik na naman. Ay na, santan man na pagsaritaan jay ex-husband ko, mare. Tanalpasan ti responsibilidad ko kang kuana. Sikat ya papalak. Tauray na tayan di asawam ka dalat tayong bati na pagbiagam. Nagagangamin na di asawa man niya. Nalaing ag diskarte. Dahi tamo ti pagyamyamana. Tasaan nak nga imbati anak kakaasi. Ay, kasta ako mamad. Kasla ka mo lagpin-pensyon iti dakkelan aan niya. Mare. Nga madulat tamo ti paggastusan. Tamanang danak mat iti agdalos iti papaabangak abalay. Kan ti mga sikaso iti laundry shop ko. Sana bale ata masubot mo laang dagiti itangdan mo. Matkit di Malangarod mare. Tadapay papanak. Panawan ka dito yan. Sige lang, mare. Inang, nasa mukmut gaya man tay talon yaw. Apay, di yo pinaraapan day jay. Saan? Tasa sa uran nakmatay nangital kak iti talon. Iswaya kon pinakutin Sayang, sapay naglawa. Apay numulaak. Kabalampay ayat ang trabaho. Lakay ka na nako. Agi na nakakitday. Ang damot na'y pensyon ko apangalaan ta iti kananta anak ko. Masikuranak nagtugtugaw di ti balay. Kaya't ko awat-watan ti bagay. Kat, anya ko mati imulam. Mulaak iti laya, ta nangina ti laya ita. Laya ken abat ti imulak. Kat, tagdakan ka dayta Total, bastante ti danom ijay talon. Huwag nga raw, sayang no saan ang mamulaan. Mulaak amin day jay. Kabalam nga raod, lakay kan. Di mo ipilit no di mon kabailan anak ko. Manangdanak iti katulungak Umutangak pala ang iti panangdan kaw. Ta bayadak to no makaapitak. Bareng makatsambaak iti nangina apresyaw na nang. Ala nga roda, sika ti makamo anak ko. Papanaam kumare. Inak man nagpasyar, kumare. Kadwak dagiti gagayam ko iti FB. Agkikita kami jay sentro. Papanan nyo nga'y mare. Mapan kami iti agduduma lugar. Agtur kami man. Adalugan nga ramatan me. Pagbibingayan mi kano ti Arkilana. Umay ka, mare. Ay saan mare? Tadaur orayot nga gabang iti transient ko. Da kayo latyan. Inton maminsan sumurot kamot, mare. Tapno makarelax ka. Agpasyar ta kidi.
Gundawayan tati kinapigsata. Tano nakapsutan saan tanto na makapasyar. Kasto ti kayat ko pa nagbiag maray. Tay awan sawsawir na. Tapno makapa nakiti amin na kayat ko papanan. Malangaron, labasan kan! Hello anak ko! Hello, nanang. Ingkay tumat ikan ni tatang iti kwarta na kaasimot. Kasanungay kalawans ko lang nagbata kwarta ko nanak ko. Nagastos ko nga minta na pang kami nagtor kadagiti gagayem ko apada kababakit. Anya? Inton maminsan, ikanyumit ni tatang iti kwarta na Saan na masapol? Ada mo pensyon ni inang na. Ada kwartada nga gina. Kaasi damot, nanang. Manumot la ti pensyon ni apong bakit ngay. Umdas ti pensyon na pagbiagda anak ko. Manumalang kang kanandangay. Kat, kumusta kayo di tabalay? Mayat naragsakak, tawan konsumisyon ko anak ko. Sana ko na may si-stress, tawanan dya ama makabalay ko. Nanang. Kasto, ititinartari gagaya ka pa nagbiag. Tayawang pampanunuta ka masakit akad kadua. Masakit pala ni tatang aging gaitaayan, nanang. Diyak ka mo, awan damag ko kang kuwanan, manipod nagsina kami. Diyak napnapan ijay. Ingkay matsarong kanan, kumusta inyo matidang? Itian niya pa'y lagapungay. Nagsina kami nga rodan. Agkanya-kanya kami, nanak ko. Anya? Nay, di kay unay gastos-agastos Agurnong kayo mat. Uray sa gabasit laang. Ay na, bakit akon? Sana na masapol day ta urnong-urnong. Ipapas ko kay di nga enjoyin ti kwarta ka. Tanon nakapsuta kaun jakon makapasyar. Iso nga ipapas ko kay di tagpaspasyar. Umadanin ti panagapit tayo, tata. Huwag nga ron baraw. Pakiur-ura nyo pala ang tipordiya yo awain. Tain ton makaapit tayo iti mula tayo. Uray na yunak daw, titangdan yaw. Awan problema iti day tatata. Maawatan mi mag. Ray maglagit din. Tada kayo akatulungak iti panagmulak. Bareng makatsamba tayo iti nangina aprisyaw. Nangina ti abay tatata. Ken uray laya. Sigurado ang makatsamba kayo. Sapay kumaabaraw. O anya ngay Bena, kumusta tirik nam? Ay, madipay nga rod, Alma. Maulawa, kan agkakapsuta. Ala ka, amangan mo no nalipatam tinagtumar. Nagtumarak mat, friend. Ngam, ay, jak man mo. Banog ko la siguro dayto Panagkunak ka sa pulang pala ang taginan na Bena. Ngamin no ibusor mo ti bagim magtrabaho. Ad-ada ako maro tirik-rik naam. No, apay mat ngamin anaadda anak iti kastoy asakit. Apay, Alma. Hello nana, ni Alma daytoy. Ti kadwa ni Bena dito abroad. Nay, apay asikat din na kay gamit ti cellphone danak ko, balasang ko. Ayan ni Bena, aya. Ay na, agkakapsot nana. Di nakabaulan ti bagina. Ha? Apayan. Amok ngayon limod na ti sakit na kada kayo, nana. Tadi na kayat nga agdanag kayo. Ang nasaysaya at numaman nyo ti amin, nana. Adda nga min nadagsin a sakit ti gayim ko. Anya? Kat agawi din iti mabiit, tadinan ka ba ulang tagtrabaho, nana. Ay na anak ko, una yan ti kasto nagbambanagam. Apay ngay, kimotong kamutan. Sorry, nanang. Kaya't ko pa'y tagtrabaho. Ngam saan na nakabailan ti bagi. Saan kayo na maikan iti kwartayo? Ay na, di kagsaw iti kasta. Tiki di salon at mo ti panunutang.
Agpaimbag ka, anak ko. Sa anak san nga agimbag, nanang. Ngamin, andan itilas stage ti cancer ang sakit ko. Aniya. Nay, apay akasta tila nga Mari Asunsyon. Kasla nagdagsan ti parikot mo. Ay, huwag nga rod, Mare. Kasapulak ti kwarta, tanay. Awan paggatang ko iti agas ti anak ko. Ay, wan, nadamag ko ti may papankin ni Ben. Agpay so aya masakit ka, no? Ay, huwan, Mare. Nakakaasi di anak ko. Nagkutong, saan pa yun na makapanganan na imbag. Ala, kasta aya. Umaya kag pakpakaasi, Mare. No da kwartam pautangan nagmampaylaan. Sige, sige. Mano ayati ka sa pulam. Ibagam tamang tedak adakos, Mare. Nautangak aminan nga amok Tomas. Mabaina kun nga umasidagmanan kadakwada. Iso asik hati na panunot ko nga inasitkan. Ay, kaasimat ni Bena. Biglaan mo't ti panagsakit na. Wan nga roda Jak pulos ni namnama akas jeti pagtungpalan na. Sige, ta dumagasak itayan ni Bena no madamdama. Tay nakpay singiran tay inlakok alaya. Ha, no kasta. Nagmula ka iti laya. Wala. Laya, aba, ken taraw. Adapay parya. Agduduma ti mulak. Aya? Ay, nagmula ka gayam. Naimbag ta kinabaulang pa'y tinagmula. Ay, uwain. Nalakalaang dayta. Adamat matangdanan ngagtrabaho. May remedyo ti amay na sunsyaon. Ala, ta grubatak biit. Ta inakpay agsinger sa akong to sarungkaran ni Bena. Agpaimbag ka, Bena. Agpapingsa ka. Wan, tatang. Mangtedak iti paggatang mo iti agas mo, wan. Saanan, tatang? Idulin nyo kit iti kwartayo. Tadi kay pa'y naik-ikan idi adda ak ijay abroad. Di mo panunutan dayta. Awan problema iti dayta. Tatang, Doon nakasapulan yaw. Ibagayaw laang ta mangtedak, wan. Uray sininaan na kunti inam. Napatag kalat ta kanyak. Taim bilang kan kaspudpud nung anak ko, Bena. Pakawanan na kuma, Tomas. Asunsyaon. Pakawanan na ano sininaan ka ide. Ti amok nga may nawanan ti kasapulak kang ka. Ngam baliktad mutten ti mapaspasamak ita. Si kamutten ti mangtultulong kada kami nga agina. Agsuswerti kay ti panagmulmulak. Iso nga ibingayan kayo mo't Nangruna kat kasapulan ni Bena ti pagpaagas na. Tomas, pangaasim. Agsubli kagaya mun kada kami. Ornosan tanti amin kadataan niya. Kasapulak gayam ti kaduak ang mga sikaso iti anak ko, Tomas. Isa pa nga asim agsublikan kada kami, wan. iti anya pa'y laga po ngagsubli ka kankwan. Kalpasan ti panangikulasay na kan ka. Pagsublian na ka. Gapo ka day tadamanan kwartam. Iswa kundi pakawan kan ka. Awan matkit din ti plano ka magisinubyan ken kwa nananang. Ngam ni Bena lang amin ti pampam nunutag. Iso ti kaasyak. Mabalin mo ti tumulong. Nga uray saan kan ngagsubli jay. Nanang. Naglalaylan nan ngay day ta babae. Pinasakitan na kan. Sa itata kasapulan na titulong mo. Kundi sublikan ka. Ay, no siyak ti masurot. Uray saanan. Nanang.
Naupayak mo't laangan na namin pinsan ka ni Asunsyon. Diyak kayatan. Ni binalaang ti kayat ko at tulungan. Maria, kumustahan ba kay? Ha? Ay, Kaloy! Ay da, Kaloy asawa kaya, gyaman na tanagawid ka. Kailiw ka una yan, Maria asawa. Ay da, nakarkaro pa'y kanya ka. Malalala, sumrikan, Kaloy asawa ka. Pakawalan na ko ba? Promise, ang malbaliw ako. Yakon ang babae. Wan, ay na, nabayagan na napakawan ka, Kaloy. Ang, apay, nagsina kayo iti babae. Uy, tananguyong mat kanya. Kanayon nakakabilan. Ander naklaunay. Anya, tiyawanan pa a babae. Apay gamin nga intulok mo nga anter na kangay. Pinapispisam ko ma. Tiyak kaya't ni mailawan bakit? Isa sininaaklangan. Kahit napanunod ka, tagsublilangan kan ka. Ay na, agaman akunay Kaloy. Nabayagan nga inururay ko ti pa nagsublime. Kaagyaman nagtadakan. Mga barwanan ka, Maria. I love you. I love you too, Kaloy. Nanang, sigurado kayo iti desisyon nyo? Di kayo ito nga taagbabawi anang pakawan manan ka ni Tata Kaloy? Santo Apulos, bird anak. Ay ayatak ni tatang yo Kaloy. Ay ayatin nakmay. Agin inayat kabi adwa. Kasano nag-chicks manan? Sana'y nagbalbaliw nga rudain. Nagsina kailang arudan, sinublyan nyo pala. Sana siya tinagsublikan ko na. Isaw tinangsublikan niya anak ko. Imbes ang nauli magkantibiyag yun, tawanan ti konsumisyon nyo. Ngam adaman mo tan. Nagbalbaliw nga rudain ni Kaloy. Di yung ngamin kayat ni Kaloy ngagbalin na maikadua nga ama. Isuwa kasta ti ibagbagayaw. Basol na matlaang, no apay nga adayo tirik nami kan kwa na. Takas di mat kami tiararamidan na. Kanayon na kayo pasakitan. Kaslaawan patigyo kan kwa na. Atap yulaang dayta. Basta, pat genak ni Kaloy, piryaw. Ay, masurunak nga rod manong. Nakisinubyan kit di manan ni nanang iti dadya alakay kaluyan. Di mat ngamin dumngag iti pamagbaga ni nanang. Nakyas asawa pa'y lang amin. Bakbaketan lang arudon. Ay, no siya kamay sa. Ayos lang, noong nakiasawa manan. Takasapulan na siguro ti kadkadwa. Ngam tijak kayat. Kanayon mat napasakitan na at Tata Kaloy ti inata. Kanayon na pagsangitan. Talaklakayan mo ta babairaw. Ay, no apay mga min nga dakakasta klase ti tattao ha. Lalakay da lang arudon, agbabae da pailaan. Imbes ko mga agbalbaliw dan, saan mat? Bareng pumayso ati imbaga ni nanang, ngagbalbaliwan ni Tata Kaloy. Anyat kayat mo asidaan, Kaloy lakay. Kayat magtibulalo. Sikat ko na. Anda ay abakay. Ay, naggumatang alakay. Nagpensyon ka na ya. Wan. At iti kwartam. Ay, yaman ak Maria. Talaga nasingpit ka nga asawa. Gapo taay ayatin ka, Kaloy. Mala, agbati ka pa'y nga ron dito'y balayway. Tayo nakgumatang iti utwag abulalaw. O sige, o di ka baybayaguhan. Wan. Anya pa iti ipagatang maulakay. Igatangan nakman, iti chinelas ko. Dahil siguro nagat-gatangam tapno pumaot. Nalala, sige. Oray nang inaday jay, ngam quality may. Natikar, iswa mabayaga madadaal. Maria, nakaluto ka. Wen,
Gawan ka dahin lakay. Saan pa ay? Madam naman taon, tamapan ka man pa'y i-store baka inkaglaw. Na, kalulod mo la idi kalman Sa bali, ang number to'y ludam. Saan natin number ka o? Akin number ngay. Wah, number tayo kaanak akijay Mindanao. Daya ka anak kami jay. Akitadamay. Di mo am mo na jay. Ato ti number. Ludam iti 300 na niya. Sige. Ay, sige. Mapana nga rudan lakay. Uray upeng kasawam anday no na alas may. Awan serbe na Itay ka pa'y lang natakaloy. Nay, apay, asino tim mo na kanataya? Si kamay tim mo na amang kanyaw kanyak. Ibagbagam atsik boyak. Kay, agpay sumay, saraya. Agpay sumay, alas ni bakit mau. Kas tagaya ma. Ala, siya ka unti mangituloy itinay taalayat mo. Tisusok ko. Ditakas! Oy, ang subli ka dito. Lakay ka noy. Takrot ka laklakayan. Ala kayo, tatakaloy. Delikado kayo. Apay bitaw. Idarom na kayo kanu ni Andi. Gapo iti panang danog yukin kwa na. Anya? Nasugat ngamin ti bibig na, tata. Agapuan ang ti panang danog yukin kwa na. Anya? Sigurado ngagmulta kayo, tata. Dinanog yumot ngamin. No, kinantsaw lang ngamin na, tata. Aman kumati mapikpikon. At isumat ti imo na napikaon. Linayatan lakpay nga raw. Sinalak ni baklang ti bagay. Self-defense ti naramid ka o. Agad, ibagayon to na ita. Into nagsasango kayo iti barangayol, tata. Ay na, Maria bakay. Pang-aasim ka ni Sikal ti makisarita ka ni Anday. Agpakpakaasi ka. Ibaga madyaking gagara ti panangdanog ko kinkwana. Anya! Nay apay, hanya man ang tinaramid mo kaloy. Nagiinom kami nga raw, kahit nagkikinantyaw kami. Baso namat kami. Naglaing agkantyaw. Sa hindi kinantyawak mo, napikaon. Linayatan na, iso nga inuna ako na. Dinanog-danog ka sa akting maray. Anya! Minkan ka sarita ni Anday, ta amangan mo idarom na. Ay, sige. Siya kung ti makaamaw lakay. Di ka madanagan. Anday barok pang-aasim ka diya. Di mon idardarom jay asawa. No, anya man tinaramid ni kaluikin ka. Ay siya kung ti agkid-kid daw iti dispensar wano pamakawan. Pasensya mo jay asawak baraw. Awawatom kumalatan ta. Pasit sigura unti panaglakay na ti kasjay nga ugali na. Umababa nga men ti kurdon ti may sa tao no mapanan ti edad ako nada. Kita niyo matinaramid na ti bibig ko. Ay, nabtak. Gapit ti parang tanong na kanyak. Ay, naan di baro kaya. Ipagpagapumla ko man kanyak. Agkumari kami kundi nanang mau. Tain anak ko iti bunyak ti kabsat mo nakaw. Kundi di na panatawan. Imutang di nanang mo kanyak iti 5,000 pesos. Nagbayag pa'y kidiya, sana nabayadan nakaw. Kani di naulaw ni nanang mo ijay simbahan. Siya tinangitaray kuwa na ijay ospital. Malagip mo na itanakaw. Wala.
Malagip ko na. Ken, inikak paigayam ni nanang mo iti dua abag. May sa sandal, ken may sa sit-up plato na ko. Ha? May bagpaga pumlaka din kadagitaan na aramidak iti inam, baraw. Di mo nidarom day asawa, kuwain. Kan tinawon pa'y gaya, marigalwak di kabsat mo nga anak ko, iti bunyag. Agparinto mga kiti sangwanam paraw ka. Pagkawanam ko man di asawa ka. Ay, pagpasensyam ko man, paraw ka. Ala, tumakter kayo ni Tanana. Di kayag pa rin to mga kasta. Nagalas sa kitaan. Sige, pakawan na kong kasama yun. Basta di nan ulitan tikas diyang inaramid na. Wan paraw, di ka madanagan. Bagbagak to jay asawa ka. Ong taki di kastaunay, baraw. Kamusta nga Maria Bakay? Anyat imbaga ni Anday. Ay, awanan ti rumpang nga pagdanagam. Tanapakawan na kan. Di nandituloy ti panangidarum na ken ka. Ha? Agpaiso bakit? Why, nagsangit-sangitak iti sangwanan na. Tapno maasyan kanya. Kat nagkurimo iti naramid ka. Naasyan siguro kanya ka. Ay, naglaing ka talaga Maria Bakay. Magkan ka. Basta di mo ulitin, di kas dyan nga inaramid mo Why? Wait. Promise. Saan na pulos? Bakit? Babalin na buludan ti motor mo, Bert, baraw. Ha? Ang mga numay dungpar kayo. Ang mga numadadal ti motor ko, tatang. Paano nyo ayan? Ay, unay mo, ti kas ka pa nagsasaumod ba? Ha? Apay, awan pa nagtalikmaw kan ni tatang maw. Sana ga pa, tasyuman na kayo lang kaimimutan nyo mo tay. Nalaing magmotor ni tatang nyo kay. Ibagam nuyi mo mo, taing kamla gumatangayin iti bisiklita ni tatang yaw. Ni, apay nga akas na ti bagbagayo na lang. Ala, ipabulot ko. Agyaman na, Bert, baraw. Inakla gumatang iti asin, iti ili, baraw. Ala, ag-helmet kayo nga ron. Kan agsubli kayo nga adagos tatang. Wine! Agsubli mo la adagos ni tatang yaw. Tada mo, word of honor na. Saan alang sutday ta? Ala, wala na nang. Nagaduman ngayon bagayon. Agpupulot kayo manan. Kasanaw, kipadlaw yu launay adiyo kay kayat ti maikadwa nga mayaw. Ala, gusto na bakit? Impabulod na nga ron ay. Di ka nagsaupay. Saan nga mo niya asawa ka, Bert, dyan to'y imbayak. Jak imbagbaga, kakadwa. Tatakanoy, di kayo na yung partikanta ni. Nakamotor kayo. Expert na ikaw, oy. Apay, anyat pagkit kita am kanya. Kapoy, di ore agtalikudak ngagmanehaw. Yes, di yung kadidalan iti nangaw tata. Tapara mo't lang iti pagsayatan yung tibagbaga. Uy, hindi ka kadimanda na agan bitaw. I know what I am doing. Nay, ada ka mo gaya mo lakay. Agam, apayajak nang ngagtimutor asimang pay. Naka-helmet ka man. Batik ti motor na kay lumak bakit? Narigat ay ang mga numa disgrasya ako. Ha? Naimbag man. Napanunot mo da ita. Ala. Sumrekan lakay. Ang yaman ako. Itimplanak man iti kapik bakit na malaminak mo tayo. Wan. Sige. Mabiit laang lakay, wine. Ayan ni tatang nanang. Anyamot din. Naidong par kanumot di motor ko.
Ha? Kasano aday dong par saan mo't ang nagmotor ang nagawid idikalman? Ibati na kanumot ijay bird dyan ta nakainog nga may. Wen, imbati na. Ngam pati tulbek, imbati na mo. Di na inala. Isu nga inusar na gaya Anya? Ay, mabait laang nga raw taringak ni tatang yaw. Ay, sos. Ay, agtanang ka di ka agong umutwain. Diyak kayat nga apaam ni tatang yaw, wine. Kat, kumusta jay motor mo ngay manong? Problema nga, Rodmerna. Dakkel ti magastos. Kat pabayadam ka ni tatang tabasol na mo. Ape ngamin ngayon bati na. Una, agudwa na itinangidong par. Adali bird bakit ilambag na kaya ti maungtan. Malala, dito'y kalaang silidta ka lang. Siyak ti sumangok ni Bert. Ibagam nga awanak, Ni bagaklatang adakan. Awan ti rumba nga pagdanagam ta. Siyak ti makaamaw iti amin. Awan ti uraya sinaw ang makasagid ken ka. Siyak ti mangsalaknib ken ka, kalaw. Nalabas kayo mo at tao. Awan mo sabsabalay. Ang pagbayadam tamayaw. Ken maysa, awan mo basol na ijay. Ta sa ama nga isuti ng idungpar ija motor mo. Wana, ngam iso nga ron tinang bulod kan nang ibati. Imbati na di naman la imbaga kanyak. Tauray siyak la kuman tinapan ng yawid iti motor ko. Basta awan basol ti amayo dita. Jay ng idungpar ti ing kasingirawin. Nanang, bagbagaan nyo mat ngamin ti asawa yo Saan ngamin abas tagbulod-bulod iti gamit no pabayamat. Di namat amo nga iwanan ti bulbuludan na. Wine! Pagbalinan nyo mang ngaminan a big issue dayta. Paggapuan nyo manain amanggura iti amayo daytan. Nanang, ibagbagaklaan ti rumbang aramidan nyo. No amuya basol ni tatang di yo kaluban ti mading aramid na Bagbagaan nyo. Amin na tao at pagkapsutan na. Awan perpekto at tao, merna. At daya mo nahustuan na tao. Awan! Sa bali mga min ti pagawatan nyo iti bagbagami kada kayo. Tagidaksan nyo adagos, kagpay sumot amin nagijay nga ibagbagak. Ala, agawid ka kitday. Tapa nagluluto manan. Ing kailutuan jay asawa mo, tanay, aldawain. Maturugtan, kaloy, rabiain. Sino ayaday takachat-chat mo dita? Ni kumparek na ito, ala maturog kan. Sumarunong aktaon. Ay, di mo nga ron makaturog, no awan ka akabay ikaw. Umay ka umabayin at arakupin kalakay. Arak mo pampalatapungan. Ala maturog kan. Madamdama aktaon. Aywan, limit intun bigat ti pensyon maun. Way, apay aya. Agkuyog tantaw na mapan mangirwar iti pensyon mo. Ta adagatanga. Sige. Masapat ang nga rod nga agreeng intong bigat. Iso nga umaykan. Tabaturugtan. Napanad nga tan kaluyaya. Itay pa'y ngagtiring to'y cellphone. Sumbadak man. Tama nga nun na patag nga awag na ito. Hello? Hello? Asino na ito'y? Sika, asino ka? Siya ti asawa ni Kaloy. Ay, kwa, lolok ni Lolo Kaloy. Ayan na ka din. Ayan ni Lolo. At digdigaws. Ay, akin anak kadikin ka. Kat, anak na ng kantatang ko Sige, bye. Nagloko day jaya. Nagpiluso po nga ubing day jaya. Asino nga po kum day jay, Kaloy? Saan mo nga amaw ta aday di Mindanao na jay? Anya? Nakapilpiluso po mo day jay nga po kumaw. Amumatan na itang tutubo ita. Sa malay, iti ugali na. Saan mo nga amin
Adalata mo dagitay matinaw. Nan, itan mo kitlain ti kagudwa ti pensyon mo, tayo nakgatangan ng tayo kunak agatangag. Umura kanton nga agawin, ta amang ano mabayagan Mano amin day to'y love. Bilagam oh, umdas ka din na ita balunam nga agawin ini lugar yun. Jenny, my love. When, my love Kaloy. Thank you ha. I love you. Gusto kayang tinaydanon kanya, Jenny? Katsikamot alakay, arsab ka! Idarong ka alakay! Nanang, pangasiyo. Tiwi daron ni Kaloy. Please. Agulay ka! Menor di edad ka pailaan! Ngam nakirelasyon ka itilakay nga arig ng lolo mon! Ha! Agsagana ka si kalakay! Idarong ka! Si Maria bakit? Si kalagan ti ayan tinamnama. Si kati makisarita kanang iti dadakkel ni Jenny. Lukas sa pulang ngagsangit ka ngagpakaasi. Aramidem. Nagulbud ka kaniya, Kaloy. Kunam nga apo kong dayjay. Babae mo gayam. Maudin dayjay Maria. Talagang agsingsing pweta kaon. Please. Limit labnak. Tulungan na nga ron, tapno sana ka mabalawd. Kasaritam nang iti dadakkel ni Jenny. Ibagam nga dasakit ka. Ibagam nga adda kanser ka. Nga addang taning tibiyag ka. Tapno masyanda ka niyak. Kung ibagam apatisi ka kat adda sakit na. Ibagam nga damot ng taning tibiyag mo. Maria! Daytoy pay! Sige, kung paanak na ta. Basta tulungan na kiti problema ko ay. Ala! Yimpakim amin na nagargarat. Mauta kumanaw kan, Kaloy. Di kan pagananaw. Makabukan itibiyag mo! Nakabalo din ni Tata Kaloy, Nanang. Ikaroon na, nakipagbaludan, tinagbasulan na. Lakayan lang arudan ng nagbabae pa lang amin. Kat menor de edad pa. Uwin nga rod Ay, Naliday kayo, mat. Apay, masyan kayo kan ni Tata Kaloy? Masyan kayo itikas kankwana? Ang naghalas di aramid na? saan nga iso ti pakaasya? No di ka ti bagik anak ko. Aman? Naunday a panawan ang nagibturak iti denana. Nagbalinak abulsag gapuken ayat. Itala matauhan ak anak ko. Nasayat mo, natauhan kayo naman. Pakaragsakan mi dahi tangag kabsat. Nanang, kat di kay madanagan. Saan da kayo abaybayan? Ipaay mi amin ang kasapulan nyo. Una na. Adda kami akadwayo. Iso saan na rumbang agsapul kayo pala itikad kadwayo. Datayo, tagkakadwa na nang. Uy, nanakaw. Kapasensya kayo no nagbalinak asukir kada kayo. Siya nga inayaw, tinagbali na sukir kada kayo. Nakababain pa ikinday na nako. Bayan tayong tinapalabas. Lipatin tayo naman. Tintay drama itakat manipod, kanipagayam tayo Zeni. Sana pudpud no anaga. Kastimaan ti surat ni pagayam Zeni. Dear manang biyanang, adanay lepas ko a kurso. Nakapasaak pa'y iti board exam. Ngam si madutak nga gaplay iti trabaho. Gaputa pasig a big time, dagiti na boyfriend ko. Tauray saan na gwapo, basta ado ti kwartana, awan ti palabsat. Rugyak nga rod, ti agsalaysay. Nagpintas mat ta cellphone mo, Jenny? Kat syempre intan jay nobyo. Tay baro ang model day ta. Kun nginginaan day ta. Sagmamanungay day ta. Basta,
Adu aribo ti bayad na. Apay, gatangam? Di ka nagarapaap tawan mo't pagbayad mo, Inga. Kaya't kumitla ama-amuan, ano sagmamano? Ay, nasaan na masapol? Tamang ano nakarkaro, amatay ka iti apal no mamuam. Anya? Sige, sige, panawan ka pa tanay. Agur-ura dyan, nobyo. Agkita kami ngamin ita. Aw, at kiti kwartam sinay hanay. Thank you man nun, my honey. Ay na, iso alam na lab ka, kat nga uray pangit ka. Tasaan ka na imot. Ay, gapaw tayo ayatan ka nay. Nakangkaro pa iti panagayat ko kan ka, Orly, my honey. Love na love ka, mat nga uray pangit ka. Ay, agyaman Angin, mabaling ka di mo sang kay balikas dita. Pangit, tanagalas adenggain, may lam. Sorry O sige, saan ka nga uyawan? Ibagbagak lang tagpaiso. Ay, kay, isa di mo pa iti kaya mo ang papanan. Ay, nabanog ako nagpaspasyar, honey. Agawid tansan. Okay nga raw. Itulog ka di balayaw. Sinay, imawag di kapsat mo ijay abrag. Damdamagan na no na irugi mo nga inlakad dagiti papilis mo para abrag. Ay, ibagayo ta saan pa'y lang, nanang. Hindi pa'y lang abay nga bagbaganakin ka nga asikasuo mo dagiti papilis mo. Diana! Ngam di ka matagkirain. Ay na, nagrigat taga abroad. Ay di ka katagyaman, taadda di kapsat mo amang tulungkan ka. Di mo matngarod ipakat tinadalmaw. Nakaturpos ka iti kulihaw. Nakapasa ka pa'y iti board exam. Ngam di mo mat i-apply. Sayang tinadalmaw, sinay. Agtrabaho akto ka di. Saan pa'y nga ita? Ubingak pa'y mat. Ay nanakaw, nagpardas ti panaglabas daw. Amangan nagbalaw kan taon, ngam bakit kagaya man? Kat di ka pa'y naka-apply iti trabaho. Sayang ti kwarta abinusbus mo ang nagadal. Nanang, saan nyo na problema ti panagtrabaho? Saan dak nga obligaan nga agtrabaho? Ta obligasyon nyo kas naganak ti mang paadal kanyak. Tanak dak. Ha? Ay, baribar ti panagsungsungbat jay anak mo no kas jay amabagbagaan. Ay na, anak mo na jay bakay. Iso nga ano sabto ugali na. Wan, ngam di na kayat ti pakuriktan. No anya ti amuna, isaw ti susurutan na. Talaga kasta Mapilit mo nga raw no talaga adi na kaya't nagtrabaho. Una, ngam sayang jay nadal na. Ay saan ta ubing paay? Awan pa'y siguro timod na ngagtrabaho Kan may sa ure awan trabaho na ta dami ta kwarta na. Kwarta tinubyo na takasanaw, mahilig itibak ng anubyaw. Tapno at pagkwartaan na. Unay katikas ta pa nagsasao pilik. Anak ta ni sinay. Iso arumbang la soportaran ta iti amin naganwat na. Nga oray maday kar aramidan na. Anya ati madingar aramiden na ya. Ti pan nakirelasyon na iti saan agwapaw. Iso nga rumit ay ayatin na. Ay ayatin nga. Saan na nga ay ayatin day jay. Kaya kwarta na tinayat na. Diana! Nakapimpintas di anak ta. Imposible nga agayat iti kaskin ni Urlay. Ay na adutikas tabakay. Apay, dagitila na pintas ken guwapo ayat at dakar mga nangagayat. Uray mo't dagiti awan itsura na. Pagkukwartaan na laday jay alalakay. Kasmatla iti mo na anubyo na iti lakay abag nang. Ngam idi na ibus ti kwarta jay lakay anubyo na sininaan nan. Iso nga amu konti style di anak ta. Nagswildo kan, Orly? Sampay nga raw may lam. Intong lunis pa'y laan. Anya mo, daytan. Kanayon ang madili ti swildoyo. Di ka pa'y laumikat ijay. Umakar ka langin iti sabali a kumpanya pagtrabahwam. Ay na, napintas ti saad ko iti kumpanya ngayang kaw. Sayang no panawa. Kakaiso na ang imatuswil daw. Winangam magkaradilay mati swildoyo. Asino mo ti sana masuron di tangay.
Apa yan na pangaramata mi ti kwarta? Kada kanayon nga da. Sapay adda kayat ko agatangan. Andan nyo arrival ala ko di gayam ko abagkan sapatos. Kayat ko dagi chay, mayat na original. Ay kagatangan ta alam. Ha? Adda kwartam di taaya. Mangirwar tayo di bangkaw. Ha? Lukas ta, adda pa'y kwartam iti bangko? Manungay. Basta day dulduling ko, Apag balay tanto magasawa, ta? Ay, o sige nga Rod, inta mangirwar iti kwarta. Tapno manggatang tanti kayat ko. Nakaap-apal ka, Sene. Manipod adda boyfriend mo. Magatang mo amin na kayat mo. Kasi na, baro manong tabagkan sapatos mo. Ay na, anyat serbiti kinaseksikan kinapintas ko ngay. Nujak aramatan ti utek ko. Ha? Iso asi kaingga, usaram mo ta utek mo. Ang dami tsuram. Jay big time ti pilyam. Ananwam ti gwapo na wam makwartana. Oray la kay wano pangit ditan. Basta da kwartana mayatan. Sene, Practical ti biag itan ingga. Kitaan na ka. Oray saan ang agtrabaho dala ta kwarta. Tangamen, us-usarap ti panunod ko. Oray saan mo ngay ayatan. Basta big time, sige kiti. nukas da. Di mo ay-ayatan ni Orly a boyfriend mo, Sene? Ay ayatag mo, ano da kwartana? Ang amnawan may tad na, kagurgurak. Anya! Ingat, Uncle! Inga, asino di akin lugan iti daychay? Nagpintas mga luganan, nagdakkel ka nagsilap. Ay kwa, lugan ni Uncle ko. Ha? Diyak lang pagarup nga dagayam uncle mo big time. Kadwan nagkapoy di abroad, balik bayan. Barawan no balong. Kwa, balo, Sene. Ah, talaga? Ay, anya trabaho na ngay. Pensyonado na. Ay, kastaya? Ay, sayang. Diyak na sangbot. Di kam nagamam mo. Pimanaw matan. Agsublin tumanin inton bigat. Kapsat ni tatang mo, ano ni nanang mo? Kwa, kabsat ni nanang ko, Sene. Ah, kastagayam. Ay, wan, di kan sama nagawawi. Dani jay lugar yung inga. Dak masango. Makumikumak iti trabaho. Agawid aktong makaurnungat, Sene. Mapmapanmat ngamin iti abang ko ti masuswel daw. Nagnina mga minti abang mo dito eh. Kung nagalas mo ti balay pag nanagdam. Ha? Ay, awan mat ngamin ti masapulak analaka. Dayto yan ti kalakaan a boarding house, Sene. Mabigbig ko day siya anugan na. Taylugan niya uncle ni Inga day ta nagsardang iti batog ti boarding house na. Ay, payman, asit gakman ki day. Excuse me, sir. Sika di uncle ni Inga? Ha? Ay, naibaga na ngamin kanya kidikalman nga uncle nakakano. Pudno? Uwan na. Apay ka di. Ay, awan, kaya't ko lati makiamamukan ka, sir. Ay, siya gayam ni Zenny, gayam ni Inga. Nice meeting you, Zenny. Mabalinti umay dita boarding house ni Inga, sir. Umayak kumamu makisi istorya kada kayo. Sige. Umay ka. Sene, rumor kami kini uncle ko. Uray agawid ka kahit. Inga. Bye-bye. No kaya't napay ti makisarsarita ka na ta. Inton mabinsan ng terror warta. Winmat ngamin, Inga. Anya ka man. Kaya't kung arod mo ti makisiningad kinanggal mo. Ha? Saan ka di, tata? Uwan. Day talaga yan. No problem. Man nakigayo makmat ka. Ala, nagmisuot mo tin apimanaw ti gayam ko. Ay, awatan latante ka na, Arsene. No mabalin nga bin kat di na kayat amakiin na yatak. Kagura na no makisinningidak iti chicks. Anya? Patpat na ngamin ti ka na ka.
Iso, medyo agimon no kwa. Siyak lang kami ti close nga uncle na. Kastagayam. Tata, ada ka din nobya yo? Ha? Ay, kwa! Awan pa'y, aksap-sapol akong garo. Ala, eksakto. Agpadata. Agsapsapulak mo ti true love. Hay, awan ka di pa'y nubyom. Ada ngam i-break ko nubiga. Tadyak ay ayatan. Jak kayatan ti ubing anobyo. Lakay ti kayat ko itan. Ta sigurado adinak to isukat. Sini, no kayat mo, agsarap ta itirwar, tayo dyan ti pagsaritaan ta. Agpaiso? O sige, kayat ko. Anya nga oras, ita ka din? Nagkapuam sinay, parbangunan Inawagak ni Urli itay, ngam ko na namatasaan kayo anak kuyaw. Sinina akong day dyan lalaki. Nay, apay ngay, nagapa kayaw? Narigat mo tanog pampamarangak lata na kanayon. Diyak ay ayatan day dyan. Sa bali itan day ayatan. Anya, no kasta, nakasapul ka manan iti sa bali aboy friend mau. Talaga kasta balasang akmod. Anda karbangak nga agpili no asino ti kayat ko apakiboyprenan. Kan at least, sininaak pa ngay muna ni Orly sa akto na kiboyfriend manan iti sa bali. Ay, anyan anak kau. Naimbag nga oras niyo, tata. Nay, apay nga ngagsangsangit ka dito balay orlay. Maya ko magpatulong ka na kayaw. Ngaming kasi ni nana ni Silay. Ama mo ka nagbasulak ang kana. Intag ko maami kaya. Ay ipag-asib ba raw? No niya ti pangadeng ti anak ko ako, respetuam Mga mintiyan mo ka nagkurangag. Wano nagbasulak. Kalamilat ng imbrinak. Ay kaya naman siguro ati maki-boyfriend iti gwapo. No taraon kumabarok. Nauman iti tinunaw. Kaya naman tayo sinigangawan o adubaw. Ay baraw, pasensya ka na. Ay ngamdya mabalin na kontrain ti desisyon ti anak may. Iso nga awatan ko matigasat mo kan kwa na. Kasimot ni Urli ano kasta lakay. Awatan na tigasat na. Talaga kasta ni Ayat. Ay kunada nga rodain. Awan ti forever. Nauma siguro dyan nakta itinalaan. Kaya namatay gwapo Gwapo jay boyfriend na nga uray lumakay. Ti ko namkid nabakbak nang siguro day jay alakay ngam ni Urlay. Iso nga insukat nan adagaw si jay nubyo na. Wais ki di dyan nakta. Bilibak iti kinawais na. Kastay ati babae. Amo na nga usarin ti panunod na. Di na pailam amo day jay alakay ngam nakirelasyon na dago saan. Agam amudan tao. Kabayatan ti panagnobyo na. Ngam apay nga taakas jay. Binilin na tamot jay anak ta. Adita ka no ibagbaga iti uray asinaw ti may papan iti relasyon day ti day alakay. Kang runaan ka naw adita ibagbaga kiniingga. Kaya nangagmumu jay imbaga na kadata. Saan ka no akayat ni Inga ama kinubya jay ulitag na. Kanakan na lang mo't ni Inga. Apay nga'y aparitan na ama kinubya ni Carlitaw. Kumaano anak na. Basta tong palang talatan timbaga dyan anak ta. Di mon pakibyangan da kita. Ulit ngay bagasay ni ha? Di mo ibagbaga ka ni Inga, di mo ipapan ka na ta. Ta sigurado alapdan na ta. Apay ngamin adi na kayat na makinobya ka. Kun may isa ka nakamlaang mo't. Awan karbangan na amang lapod kun iti kayat mo nga aramidon. Ay ko very close ngamin kanyang dahil jaya ka anak ka. Takasla anak ko na. Sige, tumpala ka amin nga ibagam. Aywan,
Aghahangmat ng ti cellphone ko. Gumatan tayo ti baro. Anya cellphone ti kayat mo. Ibagam tagatangan. Oray nangina? Wan, basta ka balak-langit di. Hayayatan ka sini. Amin nakidamam. Ibay ko. Basta ikarim at dinakto sinaan. Wen, promise. Saan to ang mapasamak dayta? Sikan ti final. Sikan ti pakiasawaak. Ti pakikasarak. Kaano aya nga ikasarnak? Ha? Ay, kuwa. Inton umayatawan sini. Tabi siya pa'y lakadag ito. No kasta, napan-ijay mo ni Zeni, nana? Wan, Inga. Ijay mo, timbaga na papananda. Adda ka din napatid nga ibagam kwa na balasan ka. Kwa? Adda, nana. Ngam agsubli aktulangan. Kat agyaman na. Ada, nabayad akong ti cellphone mo, Zeni. Ay na, agyaman akmanan Carlito, honey. Ay na, arakupan ka man nga kan iti Awan babay niyo. Ha? Ay, Inga, kana. Di nakawagan iti kaanakan. Ha? Tasaan apod no dayta. Aga-agaw ka itinobyo, Zeni. Ano biyong ibagpagamat? Mabainak nga agiskandalo dito'y mall. Iso ayak kaya't apigsaan ti boses ko. Agsinatan, Carlito. Ay, sus. Carlito, ano ti kaya tasawan dahito Sorry, ang puno ting paganing ka. Saan ko akanakan? No di kat ada relasyon ni. Anya? Hanggang di ka madalagan, tas sikat ti pilya ka. Patsya ka di na kung kayat ning ka. Iso nga ituloy tan tinarukyan ta. Nakasaritak ni Inga agayam mo. Sakbay ang nagawid ijay lugar da sinay. Inagaw mo ka na, tinubyo na. Ay, saan man nga gararamid iti sa uday dya babae? Dahil din niyam amuna ni Carlito kanyak. Imbaga ng uncle na. Di na imbaga nobyo na. Basol ko nga ron. Basol na ata di na imbaga tagpaiso. Kat apay, di ka agbalaw no apay ngayon limod na anubyo na day dya alakay. Ha? Apay ang masapol nga ilimod na anubyo na day dya no awan problema. Di kay maawatan. Amangan mo't no adda ilimlimod day dya alakay. Taapay nga inlimod da ti relasyon da kininga. Ha? Di ka madanagan. Taurean niya't mapaspasama. Di kanto sinaan, Carlito. Isa pa ko mga ron, Zeni. Ikari nga ipay ko amin nakidawam kanya. Agyamanag. Ay, agkasar talangan. Tapnaawanan ti problema. Desidido ako na makiasawa kan ka. Agyaman na. Agam sampay nga ita. Tinasayat, santa pa'y lapagsarita at ti may papanit na itabanag. Mangantakit din tanay lumamis. Ulang po, ka! Sa bali man ti babaeng Carlito! Ha? Sino di tapag natin? Ay, kuwa! Mapanakot! Ha? Di ka tumaray, Carlito! Ha? Carlito, mabitlang! Urayan na! Garanggam dyan ka, babae! Hindi ka tinapunan! Sumapol kay Tibaro! Saan ka tatadaanan ni dasawa ka na anak? Tsaka mo nga dasawa na! Imbaga naman kami na may sanabalo! Kat! Namati ka mat! Anay ko! Balagan ka! Sinamon dasawak no di mo kaya't nga dada ka sa mapasamag ka! Wala na! Sinagod di asawa! Kasta unayakigtot ko iti daydagundaway manang biyanang. Impagat-pagat nak nga rod ti bakat nga asawa ni Carlito. Kat na ibabainak iti husto. Iso matlagayam nga inlimad ti gayam ko ti kadat relasyon da ken ni Carlito. Tasaan mo't gaya mapudno abalo. Nabayag mata na saan kami ang nakikita ken ni Inga gayam ko. Tasaan na nagsubli iti lugar mi. Gapoy ti day dyan napasamak. Nagpatulong ako ni ti kapsat ko kat nagabrodak matan. Kat adak payla dito abroad ngaging gaita. Alakastan, to'y pagayam mo, Zeni.
ala pagayam Zeni, sa bali man na leksyon, tinaipaay da iti kapadasam. Sana nasaya at timanggundawa ay itipada tao. Ta sigurado, ladingit, pan na kay babain, kan malas, ti apitem to. Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam Zeni. Dito'y darama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para ti script kan drama to'y pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kat Diyos tagngina, iti tunggal maysa. Nagapok ka ni pagayam tayo ateryo, tintay drama ita, sana putpunno anagan. Kasto'y manti ko na ni pagayam teryo, dirman ng biyanang, ada kakaisuna nga anak mi iti asawa, nga iso ti pakaisentroan ti istorya agkan ka. Mahilig nga regalo ti anak ko, no ada kursunada na lalaki, regregalwan na. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Susi mo, ato'y inyagan ka iti meriendam. Isardeng mo pa iti agwashing. Ha? Ay, alam Ma'am Lirma. Isika ati pagserbiak ko ma. Saan asika ti mang serbi kanyak ta driver da laeng. Mabalin ka di, susi mo. Lerma ko malatan. Ikateman ti ma'am nga awag mo kanyak. Respeto day takang ka, Ma'am Lirma. Basta ikatem ti ma'am nga awag mo kanyak. Lerma ko namlatan, please. Sige, Lirma. Isardeng mo pa iti agwashing itilugan. Agmerienda ka pa. Agyaman na ka, Lirma. Oh my God, mapantay jay hardin. Uy. Agsangot ang agmerienda. Apay no agistayin ka nga minan, susi mo. Awang makadwa ni nanang ko iti balay. Oo, di ayabamon dito'y balay. Ibagam taag na eden dito'y. Kababay mit, Lirma. Sanay. Ay, ni malamagay man. Gawin na ka. Okay. Alam dito'y. Kagat-gatang ko day taarilo para kan ka. Ay na. Ando na yun, timay itid mo kanya, Lirma. Kababay na yun. Sana ang makasubsubalit din ka. Ay na, baybay amday ka subsubalit. Sa anak nga agur-uray iti subalit. Oo, alam mo. Kan itad mo mat kininanang mo daytoy. Sakay-sa kayo iti relo. Dua relo dayta. Pang babae ta may sa. Ay, ala, nakababain. Alakit din. Kas kalasab sa bali. Regalog dayta kan ka. Gaputa nagsaya at kaunay kanya. Madlaw, pa si kaunay iti driver tayo, Lerma. Nasingpad ngamin, papang. Naragsak akasarsarita. Kan madlaw ananakan. Kita, iya. Amang ano matiben at tirik namken kuhan. Ha? Apay, papang. No bilang laang tagayat ni Susi mo kanya. Kat aklonat man. Saan nyo ka di akaya? Katadakan ka, nuasino tipilin, apakin na yatan. No kasta. Kayat yun ni Susi mo apara kanya, papang. No iso ti kayat mo. Kayat ni meten iti ina. Aday ta. May plaster ko. Tika barbaro awasing masin tayo narang. Ay, kaano la idigimatang kay ti baro arifta. Ita washing machine manan ti ginatang mo. Saan mo tasyak tigim mata? Kasino nga raw? Ni kadido na. Saan? Ni ngay Lirma. Day amaw. Manan, nagadon tinayt itad ni Ma'am Lerma ken ka. Kanuray siya, may ramraman nak ngay kay kan na. Nasing petak ka nung aming kadakwada. Abangan mo't no da sa balya kay papanandar aramidan na kan ka nakaw. Aw? Natangar ka, maya titak-takdar mo. Iso a posible ti bagbaga. Mama, di kay mat... Ba lang da Lirma? Kinsa anak mo lamay kariti pamilya na? Ang no bilang laang, kaya't mo ka day. Ay na.
Imposible mo ti pagbagayo. Dinto mapasamak ti pampanunutin yun, nana. House. Nabayag ka din tinubiyang ije abroad, susi mo? Nasurok mga 4 taon na idayan, lirma. Kano nga iti plano yu apa nagkalaysa? Agurnong kami pa, Anyamot nga iti nakitam ije nobyam, susi mo. Siguro nakapimpintasan niya. Kan nasingpet siguro. Kan siyempre, nagagat ka nagabroad. Uwan, lirma. Narigat ti long distance nga ayat mo, susi mo. Saan ka mailiw kan kwa na? Ay, kaya mailiw mo Nga manya ngay nga raw. Aganos kami, tatalaga kas na. Tano may saganaan mi, matibok lang minto a pamilya, lirma. Okay. Amo, apalak tinubyam. Ngamin, nakatumpong iti lalaki amang ipatpatag akaskan ka. Maulawa ka. Isagdang mo ti kutsi. Ha? Ma'am. Okay ka kadilang, ma'am. Maulawa ka talaga. Insanggir na mo tibagi na kanya ako niyang. Ma'am, ipangkan sa ospital ay. Saan? Gagangay na siguro nga ulaw dahito. Iturog ko biit. Oray 10 minutes. Sige, ma'am. Ay, simakit ti ulo. Pakiilot man ti ulo. Please. Nagsakit. Wait, ma'am. Wait. Nay, nakapasyar ka mo dito'y nano mo abalay may Ma'am Lerma. Wala na. Rest day ngamin ita. Awan gayang bubi dato'y balay yun, nana. Wen, ma'am. Ay, pasinsaan yun ti balay may. Talaga balay tinakurapay. Sige, bayan nyo. Tapapintasok ti balay yun, nana. Ha? Pasiminto tayo. Kan paikan tayo iti bubi dati atap na. Ay, kay tama kaanakan, ang mga numas ulisok ka. Yang kalima? Ay, sus! Nakita ko jay amom. Uray, sana napintas. Ta napintas jay balay na. Adi pa'y trabaho kan negosyo dia. Yang kalima ay. Nataar ka ngamin, ngay. Ay, sus. Amin na babay makakita kan kakat. Sigurado nga akras dia. Dami nubya ka. Ada pa'y la komunikasyon nyo ay kaniduna. Kay way, nga mamano at istrikto mo ti amo na angkal. Hay, kitama ka na kan. Nung ada plano nga makirelasyon iti sa balay. Was-wasam pa iti relasyon nyo iti nubiyang. Awan may sunggarado dok ko kay lirma angkal. Uray na buyak nang. Kay way, basta ni Dona ti ay ayat ha. Agawit kay ti mabit Dona. Wen, susi mo. Kailiw ka una yan. Uri siya ang raw. Agkasarta kay din sumang pagkan. O sige, kaya't kumatan. Di kan tog subsublit tagbruday. Umdas mo turnong ta siguro na pagrugyan tayo tinegosyaw. Mga lakay ti passport mo, susi mo. Siyak ti gastos. Ha? Apay mo ti paspor? May? Agtur tayo di balasiw taaw. Siyak ti taya. Anya? Agpaisaw? Wen, basta si kasumon dagiti requirements mo para iti passport mo. Basta siyak ti makaamukan ka. Aginanata pa'y diti hotel sa tagpasyar no madamdama. Ha? Sige ha? Uray dito yung sopa ti pagidakaw. Ay saan? Agkukot ka dita, taababa ti sofa. Nalawa mo ti kana. Ay, Kwang. Susi mo. Hindi ka agbabayin kanya. Ay na. Mariknak matit. Adamot panagayat mo kanya. Mabain ka na amang ipod mo iti day. Ay, Irma. Ay, ayatan ka, Susi. Ay, sus. Amok, amabain ka lang agdaton kanya. Ay, Kwang, saan? Natingitay. Mawang magpanagayak ko ka. Nagsakit mo tanday ta ngayon bagang. Sorry, ha? Ang daan mo nobya ka.
Ni Dona ti ay ayat Nanam ay tibiyag mo iti denak. Ang lagi ito. Nakabalan nga lalawan tinubya. Nagkasar ka nun ni Susi mo, iha. Si magpagaya man tinubya na. Ang kasar lang. Apay nga roda ka sa tilangan. Di mo kaya ta mga asawa, ti driver ta? Ay, masurunak lang, papang. Ngamin, ado ti utang ni Susi mo kanya. Aniya, katsingiram Talaga kasta ti aramida, papang. Ha? Sino da ka di? Ni Susi mo ti masapol ko. Sana si ka. Ha? Sumarap kayo, ma'am. Oh, aday ka. Nakalista amin dagiti utang mo dita. Ha? Utang nga? Wan, bayadam amin dagiti hinuthot mo kanya. Ang nga hinuthot mga ibagbagang mga lirma. O may hinuthot ko kang ka? Basaam ngamin dagita nakalista aday ta. Dagiti mo iniintab mo kanya dagito. Jak intad dagita, no di kat impautang ko. Ultimo tinagastos ko anang paripir dito'y balayaw, bayadan nyo. Awan ti libre dita. Kastamit ang ti ginastos ko idinagtor tayo di abroad. Bayadam amin dagitay. Oh, nakasurat amin ti total ti utang mo. Anya? Idarong ka no di mo bayadan dagita. Kat nagbayad ni Susi mo, Teryo. Kaya apay ngay, kapilitan Tagdarong mati anak tano, di nabayadan. Ay, pimanaw lakat nga rudan ti driver tayo, lakay. Mabain siguro. Adamat labasol dyan Taitid namat ngamin, ti kompormila ditan ken ni Susi mo. Katawan mati nagkinaawatan da. Huwag nga ron. Naasam amang regalo. Ngam agsingir mat iti utin. Ay, kababay ti kasyay nga ramid na. Kapilitan nga agsapul tayo iti kasugat ni Susi mo. Kas driver. No, kasta insan, di ka nagsubli ti trabaho? Sana eh. Tadi na mapalubusan ni Dona nga agsubli jayay. Ay, kadwa na insan. Tamaan kiti napikutan na kadyabalasang nga amom. Mayaw awanton ni Dona Anubia. Sa makidin siya. Tani mo Dona ti ay ayat eh. Ay, why? Mapangkakit di agaplay, Huwag ko mga rodin san. Hanggang tulungan naman. Yamam muna itisikon nga mo. Hindi kay, mabanta di balay, dahain siya. Kaya sama, iso ni Dino. Kasinsin mo itla ni Susi mo. Iso timang sukat ka ni Susi mo kas driver. Dino, iso ti anak ni. Naimbag nga orasyon, ma'am. Kastamit kan ka. Awan pa asawam. Awan pa'y, ma'am. Di nakawagan iti ma'am. Dapapakan mamalaang ti awagam iti sir kan ma'am. Ngam siya, jak kayat nga awagan nak iti ma'am taubingak pa'y. Para laang kadag iti babakit dayta. Ha? Lerma ko namlatan kanya. Nalawag. Kahit uwan no isote ko na, lerma. O sige, sapay ko ma, tama ipasig mo at agos ti bagim kadaka ni Gino. Di ka ko maagbabay. Nag-shopping ka mga diha. Anya, tagirata mo. Sapsapados samat na kita. Uwan pa pa. Itad ko kini Gino. Tarot-rutan di sapatos na. Igatangak pa'y iti pantalon kan bado na. Anya dagit ha? Ilakom, uno itad mo kan kuana. Itad ko, papang. Kita ma. Amagan, no adan to manan di mo magustuhan kan kuana. Kat singiram to manan, dagit itad mo. Ha? Ni papang mo. Tila ibang pagana. Awan kas tagsig sigurado. Tani, narikatan. Kenapa nga ikikam ni Gino? Masyanak lang kan kuana, papang. May sadya sapatos na. Gandaan na giti kawis na. Gino, at iti sweldom. Ninayunak dayta. Tip mo kanya. Ha? Agyaman nak, ma'am.
Lerma ko naman kanya. Di nakawagan iti mampunak mo. Ah, Gino, madamag ko man lang. Ada ka din nobyang. uwan, Lerma. Iso na lang, ta LDR kami. Ta dayo ti lugar ta. No bilang makakita ka iti kasukat ti nobyam. Nakasagana ka amang ibrekan ko na. Ay, saan, Lerma? Diyak kabaylan na sinanti nobya, tayo ayatag. Nasingpo nga main. Baknang ka di. Saan? Padak anak ko rapay laan. Apay, di mo kaya tibak ng anobya? Sana marokot ti ayat, babaen ti kwarta, Lerma. Apay, di ka mailiw iti nobyam. Mailiw ka, ha? Kaya't mo tamapantay iti lugar da. Adamat lugan nga aramatan ta. Iko, kababain, Lerma. Di kagbabain Gino. Ngamin, saan kan asab sa bali kada kami? Nang runa kanya. Anya? Agsagana ka, tainton bigat. Mapantay iti lugar ti nobya. Anyat aramidin ta dito, resort, Lerma. Dumsaag ta pailaan. Agpalabas ta itirabi dito. Ha? Ayun gayam. Atoy kabarbaro kan ninginaan arilo. Sing-sing kan kwentas da gito'y para kan ka. Ay, ala. Awan mo't pagbayad ko kada kita, Lerma. Saan mo abayadan? Itad ko day takan ka. Libre. Anya? Kan adda tay saan amo usar ang motorsiklo ijay balay. Nakitam day tiyay. Uwan. Kukam ton day tiyay. Kan adun tupay ti itad ko kan kain ton makaawid na. Kan mapantan to ag shopping inton bigat. Gatangan ta amin akayat mo ijay mall. Ay, kat sige ah. Sikat yung makam mo, Lerma. Madanagan akteryo. Tila mait-itad manon ni Lerma iti driver tayo. Inted na pa'y gayam tay sigod ang motorsiklo na. Di na madlaos usarinin. Madadahil lang no sana mausar. Iso abayam no inted na. Di na ko maintad day jay tasayang. Inla ko na ko ba? Oray impahulugan na ko ba? Ay, binagbagantan. Ngam ipapilit na matiam mo. Adda nga tanagkin na awatan da. Diyan mo. Abay, inaram nga ta ni Gino, ti anak ta. Diya ka mo tinasayaat. Kasarita tanto man jay anak ta, lakay. Sir, ma'am. Alaan kay kumani ng kaninong may ton kasarmi tinubyak. Ha? No kasta, agkasarkan Gino. Uwan, ma'am. No, manugot kayo ang agbalin aninong kaninang may. Sir, ma'am. Awan problema iti dayta. Kayat ni Gino. Anyat pagdadabugam dita, Lerma. Awan pa'y limpyo lalaki. Pasig da amin nga ulbot. Aniya. Kunak man no sinaamon jay nobyam, Gino. Ne, awan mo't imbagbagang akas ta, Lerma. Nagadungayin intad ko kan ka. Ngam pasakitan naklagayam. Amom ngay ayatan ka. Ngam apay ngay ang mga asawa kan iti sa bali. Apay. Ne, awan mo't nagkinawatan ta, ma'am Lerma. Bayadam amin dagitin intad ko kan ka. Di ka matanagan, ma'am. Isublik amin nagijay. Kas makita mait. Awan apulos ti inusar ko ngayon inted mo kanya. Nakadulin amin iti silid ko. Ken pati motorsiklom. Nakaparada iti garahe. Jak inus usar day jay. Ken dagiti kwarta ngayon inted mo. Adtoy. Nakadulin lang iti wallet ko na kita ne. Oh. Adalistak. Inlistak amin ngayon intad ko kan ka. Siguraduam ang maisublim amin. Ada mo listak, ma'am Lerma. Inlistak amin nga inted mo kanya. Siguraduam nga agtali tilistaan ta, Gino. Una, ikumpara ta ti listahan ta, ma'am. Ulita, maisubli amin kan ka, dagitin inted mo kanya. Iya. Gustong ti panagsangsangit mo. Kaya nawan ti rumbang nga sangitan. Tawan mo ti relasyon nyo kay ni Gino. Nasakit lang amin tinakam ko, papang.
Kunak ano matinag tirik na kanya. Tanaga doon dagitin intad ko kankwana. Ngamsaan magayam. Ikateman kami, hindi kasta ngaramid mo. Nagsem ka, mangiring-ringalo iti kurso na alalaki. Tapno armen na ka lang. Ngam sana nasayati kastay. Urayem nga isuda ti agdaton kan. Kasanon, makatumpong ka iti hut-hut alalaki. Awan, ibusin na ti kwartam. Pagyamanam, tanasing pedagiti nagbalin a driver tayo. Saan na ka ginundawayan? Papang. Sana kaputa kurso na dam ti lalaki. Ketila mait itan mo kayuana. Nga uray saan kayo pailangag mo, biyo. Saan nga amin na lalaki. Ket rupat regalo. Wano rupat kwarta. Laglagi po mo kumaday tayo. Kasi ti Diyos man ang biyanang dimngagmet na anak ko iti pambagbagak kenkwana. Takal pa saan tinamidwa pan nakapaay na, di na inulit ti naramid na. Aging nga damat la nagaran kenkwana, kat nagkasarda. Kat ita adda upat nga apu kumay kenkwana, kat naragsakda sa nga pamilya. Alakastan, to'y pagayam mo, Teryo. Nalakad sa pailakuma, tanaragsaka kanayon ti pamilya ti anak yo. Kastamutan dagiti apo ko yo. Bueno papagayam, di taan tinagpatingkaan ti pakasaritaan, ni pagayam Teryo. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. Insurat mo ninyo nos para iti script kan drama, tuy pagayam yo. Jenna Almoite. Agyaman kami, kat Diyos tagngina, iti tunggal maysa. Ti pakasaritaan ngayon tayo drama itakat manipod, kanipagayam tayo aloyda, saan na pudpuno anagan. Kastoy man, ti kuna ni pagayam loyda. Dear man ang biyanang, kaya't kumanmat apay drama ti kapadasak iti biyang. Bareng makaita di ti adal, kadagiti padak ngagdengdengag. Adda nobyo kakalugarak, nga may di adabak nang anamamok, jakon pagan ano ti sigod anobyo. Rugyak nga rod ti agsalaysa. Ay, apay nga sinanak. Anya tinagbasula, Luda. Awam mo ti madingay naramid ka. Basta agsinatan, tahan kan ngay ayatan Roberto. Ay, apay nga ay. Ada nagkinaryan ta. Ani patay lati mamagsina ka data. Han nga amin nga kare kat matungpal. Ay? Han nga data tinay kare para iti tunggal maysa. Basta agsinatan, period. Nanang, asawaan dakon. Ha? Anyan? Kasangsangpot mo pailaan. Ngamday ta asawan ti bagbagam. Asawaan dak nga rodan. Ikasarnakan ayan ni Roberto. Han? Nireto te mga asawa kanyak. Ha? Asino aritaw? Diyan ngay barbaro nga boyfriend ko. Anya? Ay, masaya nga nak Marilita. Ngamen, nag-break dagiti anak ta. Takasanaw, imbreak kanume ngamin ni Luida di anak kau. Ay, jakman ammo iti day ti ababaay. Kalaat mo't ngamin tinaramid na. Sa ita, adda-adagos sa bali anubyo na. Kat asawaan da ka naun paray. Damag ka abak ng kanon sa ginang isukatan na iti anak kau, maray. Ay, jak amaw paray. Tayak pa'y nakikita. Ay, masya na ka talaga iti anak kau. Kanayo nagbartak manipod imbreak ni Luida. Malmalday ngamin, maray. Ala, andi nga yung lakta paray. Tapatyak ang makailiw-liwag tumulaan. Ay, siya kaung tagkid-kid daw iti pasensya. Gapo iti inaramid ti anak kaw, pare Arturaw. Nanang, iso ti ibagbagak nga nubyok ni Reto. Reto, iso ni nanang ko. Ha?
Naimbag nga orasyon, nana. Agmanuak. Naimbag mo't nga oras mo rito. Mabiit la ang tamang isagana ak iti merienda. Nagluto ak iti kamuti ken tugay. Ay na, saanan nanang? Di kayo lang mabain. Day takit din tugtug iti idas na saryo. Katahan nga nairoam ni Rito iti kakasta nga merienda. Saan mo't, honey? Mayat kiti na kita merienda. Ang imsahanan, nana. Napsugak pa'y. Tanag merienda kami itay kanilo iday je plaza. Kasta aya. Nakaumayag. Taumay ko kidawan ti pamalubos yo. Ta asawa ako ni Loida. Win ko na yun, nanang. Tama pa na kanun agyan iji balay darito. Dayta no umanugot kayo, nana. Ay na, urehan na nga kaya, tsak matlang ti masurot, darling. Kas respeto, umay kalatay pakada iti inam, honey. Katda kayo no anya ti pangedeng yaw. Nagkasar kayaw. Adda kada kayo dayta. Ne, apay ngay nga inyim pakim mat amin abado mo na nakaw. Agdalaw kan dito'y balay. When natay awid na ko ni Rito iji balay na. Anya, ne, kunak man no agkasar kayo pa'y. Kasar nga. Baybayan yun data nga kasar na nang. Isumat lang nga iso. Agkasar kayo pa'y nga umuna sa kay to agden na, Loida. Hanak nga mabalin nga kasar ni Rito. Tahanda nga anal iti asawa na idi. No kasta, adda asawa ni Rita. Idi ngam nabayagan nga nagsinada. Nasurukan nga 20 years nga nagsinada. Ay sinaamlaangan. Subyam ni Roberto, ta isaw ti Ni Rito ti ayayatak tatan na nang. Anya. May mayat ni Rito tam maitad namin nga kayat ko. Baknang ka na siyang pat. Anya. Dudwa ta ito'y nagdakal nga balay mo Rito. Kadwata ti babaunan. May katlo ti babaunan, Loida. Ay, adagayang babaunan mo. Una, Ay, mayat nga rod Tapno anak nga marigatan ag trabaho. jakayat nagtrabaho ka, honey. Tingayat ko, agbalin ka a senyorita dito balay. Nagmayat matanan. Panawan ka pa'y nga ron dito balay, tada papanahon. Sana balik, tada ti babaunan na kadwa. Manang imang, aking manok dagito nakapupok ito'y likod ti balay. Ka, manok ni tata rito Asino pa'y kumangay? Ha? Pangpalot sa dagito yung manok, manang. Manang kalaamanang kanya. Kat madlaw mat nga inauna kang siya. Ni, manutawan mo na ya. 28, si kangay. 28 mat lang. Ni, ang katawan ng tamot gaya. Anya nga bulan ti birthday ngay. Pebrero. Ay, inauna ka nga rod ay ite makabulan, tamarso kanyak. Iso nga manang kalagta manang imang. Makabulan laang mat. Di ka man manang amanang kanya. Ta makapasuro. Ni, ay, ngam, apay anya ti trabaho ni Rito? Grabe ka man. Asawam, ngam di mo amo ti trabaho na. Nabiit pa'y ngamin nga nag-amam mo kami. Ngam nadlaw ko nga nasingpat, iso nga inaklon ko nga dagus Mamalot ni tata ritaw. Kasta ti trabaho na. Ha? Dayta timbakbak nang na. Iso ti pinagbalay na iti dakkel. Ken nakagatang iti lugan na. Ken adda pa'y nagatang na adagdaga iti agduduma a lugar Takanayon ang mga ba. Ay, kastaya. Ti amom siguro, pensyonado niya. Ti amom, adaw ti negosyo na. Ngam saan, manuklaang ti puunan na. Ken ti pagbakbaknangan na. Ay, jaklay ang pagarop nga kastagayan ti trabahom, darling. Wan, magsuswerte ka kanayon. Apay, maupay ka no kasta ti trabaho. Ay, saan matkit di? Awan problema. Ti importante, saan ka nga maibusan iti kwarta. Ay, dahil ti santo ang mapasamak. May busan namin na mga opisina. Ngam siya, saan?
Ikanak man nga rod iti kwartan, ta adamapan ko gatangan. Okay, ariglado, honey. Manok ti kasapulam. Imang, labaam tumandag dyan na urno nga underwear ko. Apay no labaam ngamin adagusan. No kas di amalpas ka nga digaw, Sloyda. Mamin anumot lati mangigilgil ngay. Adda maturturay mo nga babaunan niya. Ay nagtal na ka. Tasikat ti adda turturay na. Laglagi pam, asaan na ka nga asawa ti amo. Tasaan na ka nga inkasar. Ni, nagturot ka matan nga mangibagay ti kasta kanyak. Apay, anyat pagkarkarit mo? Awan, ngum ibagbagak lang tirumbang. Saan aga po tababaunanak ditoy, katrabahok mat aminan. Saan ka baldadaw, Loida? Iso at tumulong ka iti trabaho dito'y balay. Naay, Amin matlakit din, ipatrabahom kanyak. Naglaing kan ngay. Nabiit ka pa ila dito'y abalay. Ngam kunamlan asino kamatan amang ibaon-baon kanyak. ipulong ka kanereto. Papanawan mo na dyan nga babaunan reto. Ay, sana. Kasimet. At anak na supsuportaran na. Single mom ni Imang. Naglastog mat ngamin. Kaslaan nga ma'am ti pangibilbilangan na kanya. Kasla babaunan ti trato na. Kas jay lang ti style na. Ngam na singpat da jay. Nagagay. Paspasurutam lata kumano ko ah. Apay ngay nga siyak ti ag-adjust. Manjak mat naglayangan ngay. Sumurutak lang kanya mo no ada papanam. Jak kaya tag iyan ito'y balay. Sige, honey. Makaamu ka. Uwan niya, nalpas kayon rito. Nalpasan ti laban. Ay, nagmamalas sa kita. Nabakak. Nan, yawat mo man ta belt bag ko dita sa ang utilugan, Loida. Ay, ala ka. Naibusa matanti binalon mo nga kwartam. Masapo lang makasumputak. Yawat mo tibag ko. Saan ta nga gawin, aging kadyak makasumpot. Naimbag man, ta nakapasyar ka dito'y balay, Loida. Wanta masadutak nga sumurot ka ni rito ijay piyastaan. Makaburing matagur uray ijay. Jakmat kaya tatagtali na at ijay balay. Tada jay swapa nga babaunan ijay. Ay, sinaamkit din da di alakay anak ko. Uray nagsinadan iti asawa na, ngam nagkasardalat ta. Apay aya pa kasi kuran nyo deta. Akaiso na nga mayatan ti biyag ko. Di kutsin di ato anak yun anang. Magatang ko aminan nga kayat ko. Ni Robertaw, ti kayat ko aparakan ka. Nauma ako na iti agat baboy. Nagalas kat ti kasta nga ibagbagamon, Loida. Kadagpay sumat, agat baboy ni Roberto. Kat gagangay na tagtartarakan ka nga ron iti babaw. Pagkasaryo kumapay dagijay atarakan na. Agkasarangay iso na. Kayat kun di agat manok tad adu ti kwarta na. Dakilay dagiti baboy mo anak ka. Ay, wintatang. Ay, nagsayang dagita baboy. Imbis a pagkasaran nyo ka ni Loida. Saan ba natulay? Sana masayang dagito tatang. Taila ko, Mike. Adan nakitulag amang gatang kadagitaw. Kasta. Kinasaya at ngaron anak ka. Kaya no may dispose ko dagitoy. Mga lakto man ti sabali at tarang ni ikaw. Kadwak to tigatangay. Tagtarakina man iti adaw. Tapno dan to man ilako ka. Apay nga kukurot ka rito. Wadan kwartak, Loida. Ha? No kasta, impabak mo amin di kwarta mi di kalman? Nga rod. Isardeng mo nga minanti kasta nga bisyum. Agnegosyo kalaangan. Unsa. Kastamot lang ti pampanunutak. Iso nga ilakok dagiti ginatgatang ko adaga. Tatay dyan ti pagpunak iti negosyo. Ha? Ilako mamin? Sayang. Saan? Tado ang negosyo ti pangibautang iti mapaglakwak, darling. Atarito, damag ko analako yung dagijay ginatgatang yung adaga. Pudno ka deng? Uwan. Apa, Imang? Umutang ako matata. Tani,
Awan pang pa-check up ko iti anak ko. Kan uray dananang kan tatang ko. Agsakit da. Masapul amay ospital da. Aniya, mano ti utangan? Uray 10,000 pesos ko matata. Pangaasiyo ko ma. Sige, mabid lang arod. Agtalaga kan ka imang. Iswasaan na nanas ka ngagpapirmakan ka. Iswa di mo dadaalan ti panagtalagkukan ka. Naawatan. Wen tata, naawatak launay. Papanamanan rito. Apay nga inalam amin data naglakwam iti daga. Inak pagdublin da ito'y darling. Ano masublian ti bisyum? Las da ito yun. Nakatagtagain na pag ngamin iti siping asabay ni Rabi. At nakanog igama ka may sasabay. Hindi ko nagsiping ka nun. Kaya't nasawan, agdublitan yaman nga igamag. Anya? Ay, Di mo nga rudala namin nga kwartam mangibati ka. Di na isuro. Awan bibiyang mo iti daytoy, takwartak daytoy. Ha? Awan pakibiyangam ditoy, naawatam. Apay ngagsangsangit ka nga simbang patrito? Yawanan tinaglakwak iti daga. Sinaur ka. Unak namin kan ka nga di mo sublian ti bisyum. Anya nga itadta? Awanan. Milyones si kwarta ka na pukaw. Awanan, Loida. Ni, apay ngagimimpake ka rito? Tulungan na nga gimpake. Tawanan dayjay nga imang. May samad dayjay. Una na ngagbakasyon lang, di mo nagsusublin. Sabay mutang kanyak. Mas dawak mo't ngamin kanya ma. Intad mo ti kwarta nga awan kasuratan nyo. Alaki din. Kagimpake kan, tabayadan danto'y balay ko. Ha? Anyat kayat mo nga sawan? Inlako kunto'y balay ko. Iswa pumanaw tan dito'y. Ni, apay ngay. Katpagyanan tangarudan ngay. Ijay balay yun ah. Day, apay nga inruar mo dagita kawas. Akin kawas ka dagita. Kawas ni reto. Masurunak. Insugal naman nandiyan naglakwan na iti balay na. Awan nga pulos nagbati nga kwarta na. Anya? Ay, mandyakon! Naumakan yanan. Sinakon ni reto nanang. Ay, itatawanan ako. Rin akong pag-ananuloy na. Basol mo matlang ah. Nagtangkan ti ulong. Luamok lang nga manugal ka idi. Hangka ko mga inakaklon. Ikarik, ang balbaliw ako. Idya akong tibisyok. Tadtapay. Nalakom aminan nga sanikwam sa kakundi kare. Ha? Anya nga'y tadtang awanan na. Kasla ka kakaasin. Iso nga pumanaw ka din. Agsinatan. Ay, awan pagkawitak, Loida. Ay na, adu dagi dyan kakabsat mo. Agkamang kakanya da at sigurado nga tulungan da ka. Sige, mapangkakit din. Nag-adumat gayam dagito tarakan mo nga baboy mo, Roberto. Nay, sika magayam, Loida. Kumusta? Long time no siya. Wanta medyo busy aki tinapalabas nga lal daw. Ay, kasta. Wan Roberto, limok magkamat. Kan kapukpukis mo pay. Gimwa po ka. Nay. Adamot tayo manggatang iti baboy ka. Ay, excuse me, Loida Jak pa'y masangot, ti maki-istorya kang ka. Ta si kaswama, nagiti customer ka. Kaslagin mo po nga karakaro ni Roberto. Idi imado te baboy na. Imado matan nga permiti tarakanan. Limawa pa yan dato kulungan ti baboy na. Adamanan si Mangpat nga lugan. Nay, pasensya ka na, balasang ka. Tadi na ka masangod dyan anak ka. Tanay, agsasarunod dagiti customer na. Ay, lukas ta. Customer namin dagita sumang sangpat tata. Wayne, ay nagkurang tayo nga
nga rudin dagiti ako na, tayo madumot ang ti customer na. Aya? Ay, ila ko namin dagitoy. Uwain, ang mangibati ka no iti sa nga pulo ababoy, tapag kasaran na itong umay abulan. Ha? Ay, agkasar ni Roberto? Adan ayate nubya na, tata? Adan na, manumot na abulan da. Kinukanayan nga umay dito'y balay jiip na. No makit-kitam tagparparada analabasit alugan di tabatog. Lugan ti jiip na dayjay. Aya? Ay, adamat gaya menjiip na. Kaway, ay nasingpot abalasang. Kinapintas mo't mistis abalasang. Ay, sige, tata, adapay gayam aramidak. Panawan kayon. Sige, balasang ka. Adamat gayam jiip nan. Apay ngay nga hanak nga inoray. Sayang. Aklunak manang biyanan. Oren akidan na akidi ka ni Rito ngam sana na pukaw tiriknak ken ni Roberto. Iso nasakita na akidi na amwakan ng asawa gaya man ti sigud anubyo. Ngam namiris kumatlaang awan karbangak amasakitan tabasol kumatlaang ti amin. Banag apagbababawyak iti kastaunay. Kat ita adan buko da pamilya ni Roberto kat napintasan ti panagbiag da asa nga pamilya. Ngam siya pala sa ngakpay lang aging gaita kat makitang tangdanak ng aglaklakoy tinatangkan prutas iti pwesto ti ulitag ko ijay ilime. Alakastan to'y pagayam mo, Loida. Nasaya at unay, tanaamiris mo ti bidot mo. Tangamin, nariga at nagdardarasudos ng desisyon. No dim ngagkakumangamin iti inam. Ang amala, di kan sidiran ta nagbabawyam mo tan tinagbidutam. Alakat di kalat tamapukawan itinamnama tapatsyak. Adan tulat tadumtang napinta sa gasat para kan ka. Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggaan ti pakasaritaan. Ni pagayam Loida, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para iti script kan drama, to'y pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, ka Diyos tagnina, iti tonggal maysa. Di pa kasalitan ngayon tayo ba sa wanay drama, kat manipod ka ni pagayam tayong Agustosan na pudpud no anagan. Dear manang biyanang, kaya't kuman nga istoryan ti stress ko, idin sang pagtanak ko ti nobya na iti balay me. May stress ha, tanaka sweet da iti tunggal maysa. Nang runakat saan damot na teenager, ngam grabe ti kinalailo da. Kat oray sa dino tayan da, kas jay latta ti jarda. Kat siyak ti mababain, gapoy ti kas jay nga style da. Rugyak nga rod, ti agsalaysa. Sige, agngangakan, darling, tasubuan ka. Ha? Sige, darling. Anya, agnanga ka ma, Jima, tasubuan ka. Thank you, my darling. I love you. Nagbanglo ka? I love you tao, my darling Jima. Ay na, nakabangbanglo ka, may. Nagpintas ka niyo. Ay hindi. Uray dito'y sangot ti panganan kag sinsinipit kayo. Di kayo lang mabayin iti kasta kararamidan yaw. Uray kumano awanak mo akasagsango yaw. Di tatakmat. Sweet kami nga raw. Hindi sa maragsakan kayo, ta sweet kami nga gasawa. Wen gabi lugar yung mata. Sana dito'y sangot ti panganan. Sige, ituloy tante mangan, Alvin. Tagaan na di asawa ni Alvin kabagis, Agustao. Taga kabangi-bang nga ilay kabagais. Kano nga iti kasarda? Insang put na mutan di nubya na iti balaya. Ay, masuro na nga ron. Nagisangpot iti babae kawampay urnong na.
Anya usaran na nga agkasar, o makwarta na, o matarakin na ababoy apartenda ko ba? Ay kat dagdagam nga trabaho tapno makaunong iti pagkasarda. Ay nadagdagdag ka bagay. Ang nalpas ka nung tayo kontrata ti busda, aramiden da apasdak ijay ilay. Kat sumapol iti sabali at trabaho Jak amo ti day jay akaanak am ka bagay. Sadot na no daduma. Ay, nan, pautangan naman iti sardinas. Tawan masida di balay. Mabait lang nga raw kabagays. Darling, dumagas naman pa ita store. Ag merienda taman. Ay, sige, darling. Anya kaya mo ang merienda niya? Antik yakin istor dita. Yam ang muka kang kuha na. Ay, kastaya. Ay, anay ko, nagsakit mananda to sa Alvin, darling. Apa ngay? Ay, nalaka nga ron nga mabanog no kasto nga magmag na. Ish. Umay ka nga rin at ba ang kalangin, darling? Ay, buwag ka man. Ay na. Nagmayat gayam ti mauba. Nagmayat ti piling. Da kayo magayam. Ay na, una yan. Inubang mo tang tinubiang baraw. Walang ta, sweet kami ngamin nga gayan ayat. Di man, darling. Bumabakan mo eh. Nagtugaw ka. Okay, darling. Ay, nabaw. Ay, walang tay. Iso ni Jima. Kaayan ayat ka. Ay, Jima. Iso ni auntie nga Elvira. Hello, auntie. Hello, mat. Balasang ka. Naimbag man, ta nakapasyar ka dito'y lugar, may. Wala, auntie, ta. Ito yakon nga agiyan. Walang tay. Dito yan nga ni Jima. Agdin na kami nakasagasawa. Apay, di kay pa'y nagkasaraya. May mayat kumamot laang agkasar kayo pa'y nga umuna. Saka ito agdan na. Ay, antay. Nagpautang ka mga rod, iti pagkasaramay. Aw mo naming kwarta ni tatang. Ay nak, pangalaak ngay, iti pautang kaw kaanakan. Manumot lat maganganan siya dito'y istor ko ngay. Umdas la pagkatang ko iti para ko sinamay. Ay, kung ano ada may pautang niya. Ay, na, pag meriendahan da ka mga rod, antay. Kamabising kamay. Nagkasar dita ka aruba. Apay di kayo may albain. Intay makipangan, nagayap damay. Talaga nga umay kami tatang. Ikuyog ko ni Jima. Intay nga rudeng taldawin. Kaintap no umuna tayo itipila. Ay, mabisina ko. Dito yan tiin na po, darling. Agnganga ka. Agnganga ka mo, darling. Ay na, kita-kitaan na tadagiti tattao ito kasaran. Paybay ang ida. Umapal dala siguro, Isuakit kita data. Itala siguro makakita da iti biri sweet nga gayan ayan. Ay, darling, kiss man, Ay, unay dayta. Muray dito'y kasaran, kasta jaryaw. Eh di kay lamabain. Kaslanda kayo, tinagkasar, iti kasta nga itsuraan yaw. Naglawa tatugaw, ngum sinaklot mo pa ni Jima. na. Madagas na iti kasto nga itsura, mi tatang. Agayan ayat kami nga ron. Una, ngum na'y nagaduti tao dito'y. Nakay tikit kita enda. Nakaisum na paimot ako mitkita ka na kayo. Ay na, maragsakan da siguro, Tay tadala makakita, iti kasto'y kasweet nga gayan ayat. Ay, agawin kayo. Alain nyo, takangkanan nyo. Tayo di balay ti panganan nyo. Napay atiw yun atin ijan iti kasta lang ayaw. Sapay ko mga raw, tagtultuloy tekas di akin na sweet da albain kung tinubyan na kabagays. Nalabas mo teraramitin da. Ay, siyak pa iti mapainaw. Ay na, may mayat tikas di adyarda, ngamtay agap apada. Uray ko mano tin ijar da. Ngam sa amay. Bakit ilakay dan? Nasurukan at 30 titawin da. Ang pay naaputakas latin ijar ti style da. Ay nakabagays, adaya binakatan kun inubingan kun ayat. Agin inayat da nga raw. Pati panganan nagsinsinubo da. Ay, talaga kasta Gagangay na kabagays.